Viva Pete Señor! Viva el Señor Santo Niño! Pakpakadong Senior Santo Niño! Nining maong Domingo, gisaulog simbahang Romano Katoliko, the Epiphany of the Lord. Ang Epipania sa Ginoo. Epipania pasabot padayag, gihatag sa Diyos ng Amahan, ang iyang bugtong anak nga si nga atong sa tibuok pagka-bright ni mga bata eh. So, hindi pa tayo mapadayon ay magalimot sa assignment atong Ebanghelyo ninimong Domingo, Ebanghelyo ni San Mateo. Asa mo ang Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 12. Asa mo ang Ebanghelyo? Ebanghelyo ni San Kapitulo versikulo ngadto sa the visit of the Magi, ang pagduaw sa mga mago. Mago, mga maalamon sa bituon. Sa ato pang panahon, mga maayo sa siyensya. Naitabo, si Jesus na tao sa Bethlehem, sa Yuta, sa Judea. Sa panahon ni Hari Herodes. Ug dihay mga malamon sa bituon nga nangita sa mong bata. Ug gingnan sila ni Herodes, tudluy ako kung asa ang bata. Aron madto sab ako aron pagyukbo sa maong manunubos. Ug tuod man sa giyahan sa bituon sa untop nga oras niabot ang tulog ka mga maalamon itaw og mago didto sa bata. Ug nakita uban sa inahan nga si Maria ug si Jose. Ug ilang giablihan ang ilang mga halad, mga gasa, bulawan, insenso, ug mira. Duna sila'y gihatag. Duna sila'y gihalad. Duna sila'y gipadayag. O mauning Epipania, gihatag, revelation of our Savior. Gihatag atong mananobos. Akong pamalandong rong Dominguha, give. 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 Hatag. Hatag mo. Hatag sa ko. Manghatag tang tanan. Hoy, kung magkis ko taghatag ba, di ta magkis ng kwarta. Kaya ka ng kwarta, mahurot ra. Ug naa ka, ug mawa na. Ug dato ka, usay, mapobre ka. Kaya ng kwarta, mawa ra, dali ra. O sa atong ihatag, sa gipadayag, sa gihatag sa atong Diyos ng Amahan. For me, we give not only the money or the amount or the value or the quantity. We give ourselves. Nga itong ihatag itong kaugalingon, nga ikaw ug ako, kitang tanan, manggihatagon. Atong ihatag, atong kaugalingon, diha sa itong kinaiya, nga manghatag mo, manghatag ko, manghatag ta. Ito sa kwarta. Pero maingon ang uban, mas mayong na kwarta. Karong panahon na, sinulog man, ang Pasko sa Cebu, extended, kay napamantay celebration. Kung nakabantay mo, sa mga dalan, daghang mga bata magpakilimos. Mga ayo, nakahatag ta. O sabi mo ta, ay nagataga kay sindikato na, ay taghatag, kay kanang mga bata, di nakatog panrabaho, magsigilag pangayo. Pero the mere fact that you give them, apa na sakinan, mo stoplight, mo red ang red light, mohunong ang sakinan. Dahil kay mga bata, manuktok sa itong sakinan. Bisag wala Pasko, manganta lang yapon. Jingle bell, milarga si Isabel. Naminyo Amerikano, nawang murag si Hitler. Jingle bell. Makatawa tayo mga bata. Magsigilig, we wish you Amerikano, we wish you.
O, sige lang. Kausa, nag-drive ko sa kanan. Red light, stoplight. Nihunong nga sa kanan. Dias kilid, bata na nuktok, nanaygon, bisag inero na. Tuod man, gablihan ang kong bintana, power window. Tunga-tunga sa kanan na may mga sinsiyo. Gihatan ako sa bata. Pagkadawat sa bata, sa akong gihatan siya, ha? Nasyak ang bata siya, ha? Di lang ta mo sutian, pala akong gihatag. Kaya basig masyak po niya mo. Ang paghatag, dili diya sa amount. Dili diya sa balor. Dili diya sa quantity. Because instead, it is the quality of your heart that is giving. Dili, ang imong paghatag baka nang gikan jud sa imong kasing. Kay kumuhatag ka kontra gusto, wa na'y grasya. Usahay ra ba? Manghatag ta, pakapinatog storya. Imbis kasing, singka. Muhatag ka, na manaygon sa tua, atong pakapinag-istorya. Imo na pakadako ni mo glawas, pangitag trabaho, pakapina ba mag-istorya? Imbis kasing, singka. Una, panghatag mo. Manghatag ko. Manghatag ta. Gikan jud sa atong kasing. O mga igsoon, kung manghatag po ta ba, kanang atong ihatag, magamit pa. Ayuman, panahon sa Pasko, manghatag tagpurol, buslot, patahi pa ang buslot. Manghatag tagkarsunis, way sipir. Pabutangan pa na itong sipir. Kausa, ko sa akong unang parokya, ni bisita, akong amigo. Bisita ko no, padre. Pero kapaskuhon, sulaktot pagkastorya, mangayog pinaskuhan, ako sa gingan, ay na ng kwarta, ari ta sa kwarto. Sa akong mga sinina, kana bang, butangan ng sinina, o singana na, butangan ng sinina, ba, sa tawag na closet. Dito sa akong mga sanina, yung ko pilit yung sanina. Magtuod ba na ako amigo, namilig sanina. Ang gipili, kato magyong bago. Kato magyong mahalon. Kukuyaw sa nintawhan na. Mamili o bago. Mamilig mahalon. Hangtod karon, wa pa ko kamubon. Give. Until it hurts. Because that it is the meaning of giving. Nga muhatag ka, usahay sakitan ka, pero mo unay tinuod nga panghatag. Nga usahay sakitan ka, apan sa imong kasakit, nalipay sila. Giving even if it hurts, because that's what it means to give. Atong Diyos nung amahan, iyang gihatag ngayong bugtong anak, si Jesus, Epipania, the only Son of God. Pero tungod sa kugma, for God so loved the world, the revelation, gipadayag, gihatag, alang sa atong kaluwasan. Mauna, mga igsuon, kining Epipania sa Ginoo, panghatag mo, manghatag ko, manghatag ka. Give.